kamo. Sa adlaw nga nangayo ako ug hinabang, imo ako nga gitubang. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako ug hinabang, imo ako nga gitubang. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Colosas. Mga igsuon, sa pagbunyag kaninyo gilubong kamo uban ni Kristo, ug sa pagbunyag usab kaninyo gibanhaw kamo uban ni Kristo pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala, ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo ug busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanan, ang mga utang, lakip, ang mga kasabutan bahin niin. O giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manawa sa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, Ginoo. Usa ni ana kahigayon nagampo sa Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niyag ampo, miingon ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo. Ingon nga gitudluan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus muingon kanila, ingnan ninyo ni ini pag-ampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan, maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan, ug pasaylua kami sa among mga sala. Kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo, ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Ug miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungag gabii ug muingon kaniya, Bay, pabaylua kog tulo ka buok pan, kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw ug wala gayud ako'y ikadalit kaniya. Kung pananglit tubagon ka sa imong higala didto sa sulod, ayaw na akong samuka. Gitrangkahan na ang pultahan ug ang akong kabataan ug ako naghigda na, ug dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Unsa may imong buhaton? Sultian ko kamo nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon ug muhatag kanimog pan. Apan mubangon na lang siya ug muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagpunay ug pangayo. Busa sultian ko kamo, pangayo kamo
ug kamo hatagan. Pangita kamo ug kamo makakaplag. Pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan ug siya nga mangita makakaplag ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usa kaninyong mga amahan nga muhatag sa iyang anak ug bitin kung siya nangayog isda? Ug muhatag ba kamo kaniyag tanga kung mangayo siyag itlog? Bisan pa sa iyong pagkadautan, mahibalaw kamog muhatag ug maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nan, ang amahan nga atua sa langit, labaw pang muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kaninyong tanan. I would like to believe that every one of us wants to be saved. Kinsa ba diri ang dili gusto maluwas? We can have our own different experiences in life. Kasinatian sa kalisod. Siguro pagkaulipon sa sala sa uban. At one point, naay nakigistorya kanako nga penitent, no, sa kumpisal. Ingon siya, Father, I am at the verge of losing my soul. Can you please help me? I have my own experience of difficulty. Na ako'y kasinatian sa usahay, no, nanghina ang akong kalooban. Akong pag-umangkon na sakit ng lupus. And sometimes I ask God, Lord, when is the time that you would like to save me, to save us, to save our family? Siguro kaninyo sa mga sa atong simbahan sa kasinatian natay tagsa-tagsa nga longing, nga desire nga mahimo nga maluwas ta sa bisag unsa nga paagi. This difficulty, this experience in life is also a calling, a calling to pray, a calling to continuously and persistently ask God for help and for salvation. Niingon si San Alfonso de Liguori, ingon siya, si voi salvari, si prega, non si prega, non si salvare. Italiano to. Nakasabot ba mo? Wala. Ang buot pasabot, kung gusto ka maluwas, pag-ampo. Ang tao nga dili mag-ampo, dili maluwas. I think there's a truth in that very brief and short statement about Saint Alfonso's invitation to pray. Unsa pa'y atong madiskubre sa atong pag-ampo? Ang atong mga pagbasa karon, usa ka revelasyon sa kasinatian sa usa ka binuhat sa Ginoo sa iyang pakigrelasyon kaniya. We find our first reading today, Abraham pleading God to save the place, to save Sodom and Gomorrah. And even to the point of asking him, Lord, if there are still 10 people, will you still save